Og karon mga higala dita maglangan niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Pader, I am your father. Unya na lagi na, Ping. Kaon lang una. Ipahungaw ang imong kaguol ining nilat ang manok, oh. Sige na, kay mabugnaw na sad na. Sige. Oh. Uy, hinay-hinay sad. Uy, matukan ka. Uy, Piping! Ngigas sa mga tao eh. Wa may social distancing. Maikog mo sa virus ini. Mangumpra ka? Or mag-survey? Come din ni Lids. Wa man dayon ko makaila ni mo kay gawas nga nagmas. Nag-face shield pagid ka. Follow gid sa instruction na. Very good. Unya ikaw? Nga nung nag-mask raman ka? Asa maday mong face shield? Kay baw ka ang akong face shield katong dunay murag frame sa antipara. Nya karon kay nabali man na. Sao man ako pagsulob. Unya kay gipadali man ko mama. Gipanhi man dayon ko sa merkado. Aw, nilakaw na ako nga nagmasra. Ingon ani unta sa akong face shield imong gipalit. Kani oh. Ligo ni siya. Wa man sa ko magdahom nga. Dali ra man dito mabali. Unyag makitaan ka ron. Makitaan kag manakupay. Dako biyag multa. Oh. Patay! Sakpan yun ka! Huwag ka mag-face ha? Sir, kuan mo gud sir kanang. Ay, pagkukuha niya. Sulo ba dili. Uy. Salamat kay sir ha. Naadi kay da nga facial sir para sa mga parehas nako nga wa makada. Thank you kay sir ha. Thank you. 150 na. Bayad yun. Kito pa yung usa gawa magsulo mo. Money down na yun. Dali. Gawa sa datong pulisa eh. Abi mo na kong libre. May na lang to, oy. Kisa pamultahon ka. Mas dako imong damage. Di ba ito supak sa balaod ang iyang gibuhat? Ambot lang. Supak tingali. Uy! Ato itong sumbong eh. Oh, naman ang police station sa unahan. Oh, di ba sa munisipyo tamo ato? O sige. Pero andaman na nasabdaan ang imong pangmulta. Na makakikwarta nga pangmulta. Pauli na lang ta diretso eh. Wagit. Ping! Di ay gipahatod si Daily nga budog. Bukhayo, Ping. Ay, tilawi. Lami kaayo, Ping. Oh, ano naman sa nang imong dagway? Ano mo sila kung dagway, Gring? Padong naman sa kung nagkahibat. Unya na ng problema, be. Muragi kabuhi naman ko, ana, oy. Mangaon sa tayo ni Bukhayo, Ping. Nga gipahatod nilang budog og dayling. O lami kay Pig. O, kay butong yun. Humok ra kanon. Anong gitagaan mo nila? Di ba naglagot sila nato tungod sa mong pagtunob sa ilang iring? Ay, nakasabot na sila, oy. Nga wato na ko tuyo, ah. Pagkuha na kutsara dito kay mga untang duha. Ta. May noon nga nakasabot na sila. Nga wato ni mo tuyo ang pagtamak lang iring. To, kisa may naghatod ng bukayo, si Dailing o si Budog? Ang ilang iring.
Ngapit ito pagkabukayo da. Murag nigaan na kung Unsa naman sa di ay nakapabugat sa imong o ganina, Ping. Misuway kong tawag niya. Wagid to baga. Katulog ko misuway. Oo. Mao na gyud tingali ni Gring. Igo ra gyud day tingali mi magkaila-ila. Igo ra kong nakaila niya nga akong anak o igo ra siyang nakaila na ako ngayang amahan. Di ra gyud tingali kutob. Ako'y mahimo. Lisod man gud maalim ang samad nga dugay nang nag-umido sa ilawom sa kasing-kasing, Ping. Pasagdi na lang nga ang panahon maoy moalim ini. Kalawom sa nimong mga po nga gigamit giling oy. Babawom sa tagsawom. Unsa kay tuyo ni Father nga nagpatawag man siya emergency meeting? Niya na tanan. Niya na. Gila. Padung na sila sa father. Oh. Ay, Lid. Ngano day yung nagpatawag og meeting? About sa unsa di ay? Ano man ka? Wa. Naay problema? Naanagin sila. Good afternoon. Good Good afternoon, Father. Today, akong ipailaila ninyo ang atong bisita karon. Si Father Jipoy. Ay, Father Jipoy! Hi, Father. Hi, Father. Turn Father. So good, next week. Inyo na siya ikauban din he. Oh, Inyong ikaupan? baba, Father. Nganong dili atong ikaupan? Naman, Father. Paminaw lang ang Tungod gusto kay ng sunod semana, ang tinud kong serbisyo sa laing parokya. Biya, di ka din. Hala. Binang Unsa man, niya nataran? So good na tag-meeting. Ngano man? Di ba manuting balhin og assignment sa mga pari? Nganong i-assign mo siya sa lain? Ang pangutana, i-assign ba o nagpa-assign? Basta, feeling nako, si Kuya Piping gid ang hinungdan. Feeling sa nako, bro. Mau ba? Kung mau na, the feeling is mutual di ay. Bahin ni Father ba? Oh, Nga na di, Lid, abilin mo unsa? wa, uy. Unsa man? Pahibaw na to si Kuya? Tawagan lang ako. Oh, sige. Tawagi dayon. Na, saon ni. Wala gyud. Ay. Wa gyud siyang saon. Labay ka na balang ka ni. Ping, ipagawas unya ko sa plansahanan, Ping, kay mamlansa ko. Laim sa kayag imong ipagawas ang plansahanan kay manglaba ka Gring. Ngano ka diha? Ay gisapot ko yung charger. Di naman ni mugana. Lubat akong silpon. Na, otora basad ding ako. Ganina pa tong nalubat, Ping. Tao naman ko ga-charge ini. Pero wag yung mapun-i bisag gamay. Padung na yung kapatay o nanay. Ay, tanawa na. Padung nagka-out. Nananawa na. Apatay na yun. Lawgawa. Di gid makontak si Kuya.
Gisuwayan sa ako kontak sinang Milagring. Di sad makontak. Ano ka sa? Kulbaan lang ko da. At tuon na lang nato. Iyahay tagpangitag kahuaman og charger, Ping, ha? Uy, mamalit na lang tao. Mamurisyo pamatas mga tao. Uy, maguba pala noon. Nakailis pa ta. Nahala, sige. Pagilis na lang karon dita mahapunan pa kayo. Ayaw lang sa kog dali-dali, Ping. Aw, ako na lang mula ka. Uy, muuban ko, no? Muuban ko. Nala, pagilis na. Hala ka diha. Gikan daduhan ilang bises. Nanglarga sila? Patay. Mas una pa dahil noon silang nagpalayo kay ni Father. Hala no. Sultihan na to si Father. Akin na gini. Tagsaw na kay... Tagsa lagi tag-charger ni Gring, ha? Syarog, malubat pa kita. Saman, watay lang hapiton og palit. Paimusla na to nga yata din eh. Aron wala tayo balik-balikon pang... Gring? Ay, Ano ka, oy? Iyay, palit lang, Gring. Oh. Nausang ka. Kagool ba ni mong dagway? Saan nakita ni mo imong uyab sa una? Gianugnan kang wa mo makadayon? nayabag ka diha, Piping. Pataka lagi kag yaw-yaw da. Ay nga no man lagi ka. Mura mo kakahilakon ganina kung tanaw ni mo. Lawang pa kayo mong panghupaw, pati pagkusuga o napalid. Lawang pas atabay sa tuslingan. Da, may naibgan ko. Kaysa man, katong tindero sa itong gipalitan ng charger? Saba ka diha, Ping. Uy, nayabag naman ka. Cellphone, Ping. Cellphone akong gikaibgan. Uy, katong duha ang kamera ba? Katong tag 12,000. Wa mo si Father. Na ako na gilakaw. Pero mubalik na kuno dayon. Mao ba? Paabuto na lang nato. Sige. Ato ta sa may gruto magpaabot. Dinhi na lang good. Aron inig abot niya. Makita dayon nato.